What? Uwan. Nakakabakas na yung isko. Katamba to. Kasabay na yung awas. Testingan. Tok-tok, be. Ayo. Yoy. Ayo. Ayo dong, Dre. Lingkod dong. Oh no! Saan may ato dong? Nakakapilagi ko na eh. Murag akong giningipatan o nung sa gini akong buwan. Murag sakit naman kayo ni akong lughan ni Sigo Bubo. You serious? Be, musuan ti ka, be. Ay! Likod. Bukid. No, no, Upo no, balik. no. Upo ba dyan? Lalo kayo mo sakit dong. Sa may sakit na ko no eh. Upo. Sa pa may laing pamati ni mo dong. Akong lughan. Murag sakit nung gini akong lughan. Uot ba lang. Sakit ginawa. Uot tayo. Di ba gani sa ubo? Isa sa upo. Duda na ko ni mo dong. Nag-ibog-ibog na ka. Wa ka katugan. Mao naghuot. Imong dughan. 君の虜になってしまう Mao din yung hinugan. Na nagsakit akong lughan. Kay feelings din ni Nia na wala na akong natugan. Sige Noy, kanang salamat kay Noy. Kay nakibawan ako sa inungdan nga nag-uot akong lughan. Salamat kay Noy. Ayo-ayon do. Sa buwang nga. Wam dito kabayad ang nagpatambal mo. Ay! Ayo Noy. Ayo. Ayun dong. Oh. Grabe na. Gidre. Sa may ato dong. Oh, kato ka sa bayad ka itong naganihan nagpatambal dong. Ay! Patambal sa ko. Oh, ako din. Oh, saan di mo gimuon do? Wangan eh. Maglisod mo ka to. Magagadiin eh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kung saan ikaw rasa matog undo? Kada gabi eh Noy. Mo di ka to, kay hapo ba man ron? Ay! Bitaw Noy, kanang sa tinudan na lang Noy. Pahimulso lang sa ako Noy, kay wadyo ko kay bawon sa akong pamati Noy. Sa Noy. Be, musuhan ti ka be. Yay. Ato kung basahan yung mong bate. Uy. Babae man di dong. Ay! Daga no? No, no, no. Padung si mong hunahuna. 君の虜になってしまう Mao ba Noy? Mao di inungdan Noy nga maglisod ko kato mga gabi kay siya na day ang nagsingig dagan sa akong una-una. You serious? Sige Noy, salamat kay Noy nga naibawaan yun ako kung sa'y inungdan nga pili ko kato. Okay. Salamat kay Noy. Sana all. Wala sa gabayan na nagpatambal ako. Sus! Bida, di na ako manamit. What's up mga kahain? Ako din si AJ. Mac Jam. Brian. Ako din si Ray. Jonas. O karon mga kahait mo, natay shout out mga kahait no. Karon si ikay kayo na dong Rick. Shout out day ko sa Saksak Sinagol o shout out pud ko sa akong mga Ler family sa una. Og shout out day ko ni John Ray Sabati. Ako na amigo. Shout out din ni Emilio Cansiran. Og shout out day ko ni GB Lacara and Vincent Gonzaga. Og shout out din ko ni Julimi Bakong og ni Roldan Kanya. Og salamat kay sa tanan nga nagsuporta sa among YouTube channel no mga kahait no sa Bairan Barkadas. Og salamat sa tanan. Bye-bye. Thank you kayo. Salamat. Friends.